kumusta mo diha? Welcome back sa ating YouTube channel, J-Sak Moto Vlog. Kung wala pa mo ka-subscribe, please subscribe our channel. And dugay-dugay na ta wala ka vlog mga choy. Happy tagad ang bagong tuig. So, karon mga choy, ang atong update is nakapalit ta og it's Suzuki Raider 150 2014 model. So, na-acquire din siya mga choy April 2014. Actually, napalitan ako ani is taga Tacloban. Shoutout dahil kay Sir Milvin. Salamat sa pag-deliver sa imong motor. Ikaw pa gyud ang niari kay lisod na kaayo gud mo anha din sa Tacloban. Dili imbitag issuehan og health certificate og health pass bisag og upward di gihapon di mi ka revision tungod sana ay local transmission. Thank you Sir Milvin sa paghatod. Swerte ta mga choy kay kini nga motor dili hago. Ang iyang mileage mga choy is 14,900 kapin. Pero pag abot na din mga choy, paggamitan ako is 15,000 na. Dili ni siya hago nga motor mga choy kay si Sir Milvin na itulog ka motor Aerox o KTM. Yan na pa siya duha ka sakyanan mga choy. Kining Raider magamit lang yun siya og mag-market siya. So mao ni mga choy ang motor. T14 na siya, naka-rim seat na, flower hub, Bushido rims, naka fully shifter na siya, RCB Racing Boy, and then likod pod. So manay mga choy. So ang headlight lang ani is na siya yung mga pag-abot ani diri mga choy sa balay, nalain siya yung mga sana yung mga nagpilit-pilit ng mga gahe ng sticker ba na unsa. Matong ako gibuhat is ako siya gipapitlan og carbon fiber. Barato ra ni. Napalit na ako sa syudad. So para nindot po siya tanawon. Naka-racing boy na po siya og stabilizer. So ang iyang mugs. So ang atong XRM na radira tipot lang kadiha ay panglood. So karon mga choy, akong plano is ilisan nako ang bearing diri sa front kay sa pag-use nako napansin nga medyo shaky siya, mura siya kinahanglan na siya ilisan og bearing. So ato buhaton karon is ato tanggalon ning front wheel, ato tanggalon ang iyang bearings. So mo na ato buhaton karon adlaw mga choy. So please watch. So mao ni mga choy, ato ta karon sa syudad may tatagbiring ani nagkuyo siguro ato pilion. So, tara mga choy. 1 hour later. So mo ni mga choy ang ako napalit karon sa syudad
Koyo. Ang size sa atong bearing is 6201. Ano siya mga choy? Koyo. Oh, mo na. Same size rin na siya mga choy para sa atong flower hub. Nya ato ni karang ilisan, pero ang ako napalit mga choy kay kuan ra. One side ra ang iyang one side ra ang iyang na-cover. Ang pikas wala. Ato ra ni taod mga choy. Tara. A few moments later. Doon mga choy ang surface kay hugaw. So, hinla na mga choy. Hinla na. Pwede na nato butangan og bearings. Pero before na ato sa butangan og I mean ato sa hinluan ang speed. Ano? Kuday? Sagi. Okay. Kuan, lubrikan. Ano mga choy? Kasi ano naman choy? Ito na nataod ang bearing. So ito na ibalik. Sini nanto. Jadi mentang-mentang sekolah. Boom! Parang neneng bi ang kanyang copyright so mananato na taod mga choy ang atong front wheel pati ang bagong nga bearings nato. So dili na siya medyo wag ko mudagan. So mao na ato buhaton for today mga choy kay majuti na pud taod-taod. Di pa ta ka ride sad no kay sige pag uwan-uwan na po'y laing low pressure nga maabot. So di kay ta ka ride bisag dugo. So for next vlog siguro mga choy ato ni tanggalon palita og paint remover kining orange nga naa sa display ato ni tangtangon kina pati dito sa rear niya nga display. So mao na ato buhaton siguro mga choy for our next vlog. That's all for today mga choy. Thank you for watching. Bye bye. See you in my next vlog. Bye bye.